Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang unang pagbasa naghisgot nga panglutos ang mga magtotoo. Gisugdag patay ni Saulo si Esteban, niya panglutos, pangpriso, babae ug lalaki, niya musupak-supak yun, patyon. Unsaon kaha niini pagsinggit o kalipay kung lutoson ta? Kamo diha ganahan mo mukatawa o naay gustong mo patay nimo, naay magsigig lutos. Hadlok bang gani tag kana ganing hisgot-hisgutan lang ha. Mura ba to galagot nimo, mura ba to kapatyono nimo, mura man tag kulbaan. Unsa nakaha kon naa na gyud ang mga nagdag, mga espada, mga pusil kay patyo na ka. Muna nagkatibulaag ang mga magtotoo didto sa Jerusalem. Apan kung atong tanawon, mura hinuon sila mga kanang mga kayo ba nga naigo sa tubig, ni alibwag, ni siga na sa dito sa laing lugar, sama ni Felipe, ngadto siya sa laing lugar, nagsangyaw na sa siya dito nga maisugon o puno sa pagtuo na apagyoy gahom. Daghan kay mga tao nga nituo niya. Pasabot di ay kini di ay kalipay nga gipasabot dinhi nga isinggit sa mga tao, mga igsuon, dili din ni siya kalipay parehaning atong kalipay nga masinati nga magdiskota, magparty, mangaon, magdit-date sa uyab, dakog sweldo, makapasar sa board exam, ma-promote sa trabaho. Kanang mga kalipaya gitawag na silag mga salingkapaw, superficial nga kalipay. Ang tinuod gid ang kalipay kana gyung musaksi natas kamatuoran sa atong kaluwasan. Sa mas gibuhat sa mga apostoles nila ni San Pablo ug mga kauban nga bisan bitaw og mag-atubang natas kamatayon, nya ato gyung padayonon ang paghisgot o pagsabwag sa kamatuoran, porting lipaya na to ana. Kanang gagikan gidiris ilawom ba, usahay nangasamad imong naong, nangaguba imong naong tungod sa bunog, sa mas nahitabo ni Hesus nga di na bitaw naong siyag tao, pero nipadayon siya. Mausad ni ang gihisgutan ni Hesus nga niingon siya diri, ang mutuo kanako dili na gyud mamatay. Kini manggong kinabuhi equivalent ani niya dili lang kaning paginhawa. Life also means happiness. Aw mohisgot si Hesus nga dili na gyud mamatay, duhay meaning ani. Dinhis kalibutan dili mohunong ang imong kalipay o ang imong kalinaw. Nya og mamatay na ta, kanang mubuwag ng atong kalag sa atong lawas, dili sa ta maimpierno, adto gitas langit. Ang kalipay na gyud nga way katapusan. Nya unsa may sikreto, mutuo ta ni Kristo. Og kinsa man tong mutuo ni Kristo, magsangyaw, magpuyo siyang kinabuhi. Gilingay mong tupad ina andam kang mamatay para ni Kristo. Nakuno. Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang andam ng mamatay para ni Kristo. Kanang di gyud makigbuwag sa bana, bisag yawan o na kaing bana, sige ra gyud. Congratulations ninyo ana. Mga bana sad di gyud mo yaw-yaw sa asawa, bisan pag mag-yaw-yaw ang asawa gikas buntag hantod sa gabi. Kana maunay nito o Ginoo. Ngato sang mga politicians karon, kinsakha nila ang dili mga palaaway, kanang kusog kaing moantos nga bisag dauton, bisag daog-daogon, bisag sawayon, padayon nga mubuhat og maayo. Kinsakha ron nila Team Marcos o Team Duterte. Hinaot unta nga makapili na ta.
atong pilion kanang kusog mo antos, kana bang mohatag og kalipay, dili kasamok, dili kabugat, dili kalagot ang ihatag ngan hinato. O kinsa man mga tawhana kanang magsigig yod og alagad sa katawhan, way pili dautan og buutan ilang alagaran, dato og pobre, labi na gyud ang pobre ilang alagaran. Una mamili ta, ni abana sa team Duterte o ni abana sa team Marcos. Ug asa ta makapili gikan sa senador hangtod gyud sa konsehal, kanay atong butaran. Nya kinahanglan guided kita sa Holy Spirit. Nya kun ato nang mabuhat, makatampo ta sa kalipay sa atong kalibutan ug makaingon dayon ta ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Nganuman kay ang naglingkod sa atong pangagamhanan Dios non maalagaron, ang kinaiya pulos maalagaron. Pero ang makalingkod gani sa atong pangagamhanan pulos mapahimuslanon, mga kurakot, mga kining gitawag natog mga hakog sa gahom ug sa bahandi na alaot jud kay taane. Muna iampo nato nya ato sa giyong tinud-on pagpili karong umaabot Lunes, no? Pizza 12.